So, balik tayo igsoon nga, importante gayud si Kristo sa atong kinabuhi. Walay lain ngalan mga kaigsunan, walay lain atong dalampanan, walay lain ato, hallelujah, nga, hallelujah, walay lain ato nga solusyon nini igsoon kung maghisgot ta sa kaluwasan, si Kristo ra gayud igsoon ko ang makahimo sa pagluwas kanato pinaagi sa iyang ebanghelyo. Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang pulong sa Dios ni kahaponon. So salvation mga kaigsunan, hallelujah, ang gusto sa Dios nga atong maangkon. Kay kita mga tinawag sa Dios, mga pinili kita sa Dios, hallelujah, mga gimahal kita sa Dios, igsoon ug gigala, dili siya gusto, hallelujah, nga ang iyang mga tinawag ug ang iyang mga pinili mga laglag. Hallelujah, dalaygon ang Dios, hallelujah, ning kapunon. Gusto sa Dios mga kaigsunan nga ipaabot kanimo igsoon nga ikaw gimahal ka sa Dios. Gusto sa Dios nga ikaw luwason sa Dios mga kaigsunan. Gusto sa Dios nga ikaw mapanalanginan ka sa Dios. Gusto sa Dios mga kaigsunan nga mahibalo ikaw sa kamatuoran gayud igsoon ug mosunod og mga lagad ka kang Kristo Jesus. Hallelujah. Salvation ang iyang gikinahanglan mga kaigsunan nga iyang ipadangat kanato. Mato pa dinhi, what is salvation? Hallelujah, salvation, deliverance from the guilt and the power of sin by His death and resurrection. Jesus brings salvation to people who believe in Him. So, bot sabton igsoon nga ang salvation mga kaigsunan nga gi-offer kanato sa Dios, gi-offer kanato ni Kristo Jesus. Hallelujah, kining gitawag deliverance from the guilt and the power of sin mga igsoon nga makalingkawas kita, higawas kita igsoon, hallelujah, diha sa kanang gitawag og power of sin, kining gahom sa sala igsoon ug higala. Kay dili gayud nato, hallelujah, malimdan ang atong kaugalingon mga kaigsunan kanunay ang tao nagbuhat og sala igsoon. Hallelujah. Matod pa nini, Jesus brings salvation to people who believe in Him. So, si Kristo ra gayud mga kaigsunan ang makahimo sa pagdala kanato kung kita mutuo gayud kaniya mga igsoon. Hallelujah. Matod pa dinhi sa Roma 3:10, walay taong matarong, nagaingon ang kasulatan, it is written igsoon nga ang tao wala gayoy taong matarong. Og midugang pagyud ang Roma 3:23 nga nakasala ang tanan og nahilayo sa presensya sa Dios or nahilayo sa himaya sa Dios igsoon. Matod pagayod sa Roma 5:12, ang sala miabot sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo. Ang tawo magisgutan nini si Adan igsoon. So, atong makita mga kaigsunan nga walay laing solusyon. Ang ebanghelyo ra gyud ni Kristo, kining gospel of Christ mga kaigsunan, gospel from God or gospel, good news from God igsoon. Meaning gapunon mga kaigsunan, nagtinguha gayud ang Dios sa pagluwas kanimo. Hallelujah. Salamat. Hallelujah. Hallelujah. Matod pa dinhi nga si Kristo Jesus sa iyang kamatayon, hallelujah, dito sa Kalbaryo sa krus mga kaigsunan, 3 days and 3 nights siya dito mga kaigsunan o namatay siya mga kaigsunan. Hallelujah. Kung atong basahan ang 1 Corinthians chapter 15 verse 1 paingon sa 5 mga kaigsunan nga namatay siya gilubong ug nabanhaw. So 3 days, hallelujah, ang iyang kamatayon mga kaigsunan. Og sa dihang hallelujah sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi nga namatay siya mga kaigsunan, kay nabanhaw man kini siya sa Domingo sa buntag igsoon. Namatay siya alas 3 Sabado, Domingo mga kaigsunan sa buntag nabanhaw. So 3 days, hallelujah, o 3 nights mga kaigsunan, miadto siya sa kinahilagman sa mga patay mga kaigsunan ug nagministeryo siya dito mga kaigsunan. Hallelujah. Atong makita nga unsa gid ay siya nga klase nga pagka-Dios
nga naman wala siya pinalabi igsoon ngay kay nga naman bisan pa ang mga patay mga kaigsunan, hallelujah, dito sa kinahilakban mga kaigsunan, iya paging giadtuan o giwalihan para ang Dios atong makita nga wala kayoy siya pinalabi. Bisan pa sa mga tao nga wala makaabot ang mensahe sa kaluwasan, may tungod kang Kristo Jesus nga nasaritnon mga kaigsunan, iyang giadtuan ang mga tao nga wala pa mawalihi. Hallelujah. Ilabi na sa mga tao sa Old Testament mga kaigsunan. Hallelujah. Kay ang gibase sa Old Testament mga kaigsunan, ang kaluwasan nga ilang gibasihan mga igsoon ug gigala na base lamang sa 10 commandments igsoon. Pero si Kristo mga kaigsunan, hallelujah, ang kaluwasan na base na gayud sa grasya sa Dios igsoon. Hallelujah. Dalaygon ang pulong sa Dios may igsoon. Matod pa sa Hebrehanon 10 versikulo 10 mga kaigsunan, atong ablihan ang atong mga Bible ya sa Hebrehanon. Hallelujah. Kung unsay giingon dinhi sa Hebrehanon igsoon nga, hallelujah, Hebrehanon 10 mga kaigsunan, atong makita dinhi ang sulat ni Pablo gihapon na igsoon sa Hebrehanon nga 10 versikulo 10 mga igsoon nga matod pa dinhi nga tungod kay gituman ni Jesu ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahiluan kitang tanan sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang lawas, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang og alang sa tanang panahon igsoon. So atong makita igsoon nga gihalad gayud ni Kristo ang iyang lawas sa makausa lamang mga kaigsunan. Hallelujah. Dalaygon kayo, hallelujah, ang Dios mga kaigsunan. Matod pa dinhi, hallelujah, nga the body of Jesus Christ, hallelujah, iyang gihalad once for all mga kaigsunan. Imagine na igsoon, ma-imagine ba na nimo ang iyang gibuhat igsoon? Nga naghatag gayud siya og kinatibuk-an niyang gihatag gayud niya ang iyang kinabuhi. Iya gayong gihalad ang iyang lawas mga kaigsunan para lamang, hallelujah, sa pagluwas kanina. Once for all mga kaigsunan, hallelujah, ang iyang gibuhat, hallelujah, epektibo kini sa tanang panahon mga kaigsunan. O sa makausa lamang kini nahitabo. O epektibo kini sa tanang panahon mga kaigsunan gala. Matod pa dinhi sa Isaiah mga kaigsunan, hallelujah, matod pa dinhi sa Isaiah chapter 53 mga kaigsunan verse 5, matod pa dinhi nga gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala, na pangos siya tungod sa atong pagkadautan. Hallelujah, giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato ug pinaagi sa iyang mga labod. Hallelujah, nangaayo kita. So atong makita mga kaigsunan nga ang kinabuhi ba ni Kristo sadyang gilangsang siya sa krus igsoon. Nga matod pa dinhi nga once for all mga kaigsunan, hallelujah, atong makita nga gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Hallelujah. Dili basta-basta igsoon. Gisamaran siya mga kaigsunan tungod sa atong mga sala. Matod pa dinhi igsoon, nangapangos siya tungod sa atong pagkadautan. Once for all, nangapangos siya tungod sa atong pagkadautan igsoon. Wala gayoy taong matarong. Roma 3:10 ba igsoon? Hinabihan gayud ang gugma sa Dios sa tao igsoon. Gusto gayud sa Dios nga makabig kita mga kaigsunan, maluwas kita igsoon. Busa iyang gihalad ang iyang kaugalingon didto sa cross may igsoon. Once for all nahitabo, epektibo kini sa tanang panahon. Hallelujah. Epektibo kini para kanatong tanan igsoon. Kung atong tuuhan ang iyang gihimo didto sa cross, matod pa dinhi, hallelujah, giantos niya ang kastigo nga maoy makaluwas kanato. Once for all, imong analyson igsoon nga giantos niya ang kastigo. Matod pa kayo dinhi nga og pinaagi sa iyang mga labod, nangaayo kita igsuon og higala. Once for all.
gumikan sa iyang mga labod. So, kung atong makita, ilabihan gayud ang pagdagmal kaniya sa mga tao, sa mga Hudyo, mga kaigsunan, sa mga sundalo. Hallelujah. Giakusahan gayud siya. Hallelujah. Hallelujah nga mahimo gayud siya nga konbiktado, mga kaigsunan, sa sala nga gibutang-butang kaniya. Pero ang tanan dunay purpose, ang katuyuan ini mao nga ikaw ug ako igsoon ug higala ko ang atong mga sala, ang atong pagkadautan, hallelujah, ang atong pagkatawhanon o Dios, hallelujah, diya sa Ginoo igsoon maluwas pinaagi sa iyang mga samad, mga kaigsunan, nga mao'y nakahugas sa atong mga sala igsoon ug higala. So, sa karon nga panahon, mga kaigsunan, sa dihan nakabig ka na igsoon, naluwas ka na, mituo ka na kang Kristo, nangalagad ka na kang Kristo Jesus, mga kaigsunan, ang pingit ang imong kaluwasan. Matod pa dinhi, work out your own salvation igsoon. So, ipadayon, i-work out ang kaluwasan nga miabot kanimo igsoon, o matod pag dinhi igsoon nga kanunay maga-increase, kanunay ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Kay kung atong makita, mga kaigsunan, kinahanglan gyud ang atong pagtuo gaka-increase igsoon sa matag adlaw, sa tanang panahon sa atong kinabi, magatubo ang atong hallelujah pagtuo kanunay kang Kristo igsoon. Tungod kay ang atong panahon karon igsoon, kung hallelujah, kung mulantaw pud ka sa kalibutan igsoon, medyo makita gayud dimo nga dunay mga tilimat-on, mga kaigsunan, ang atong sitwasyon karon. Kining gitawag og kining pandemya igsoon, nga hangtod karon, mga kaigsunan, kanunay panato ni nga gisagubang, mga kaigsunan, hallelujah. So, kung mamulsok kita sa mga balita, mga kaigsunan, kung mamulsok kita sa ubang mga taong, mga kaigsunan, kung unsa ang ilang mga pagpanglantaw nini, may igsoon, hallelujah, daghang mga tao, kung maminaw ka sa ubang mga tao igsoon, nga daghang moingon nga ang ubang mga tao moingon nga ang pandemic, mga kaigsunan, pandemic. Ug ang uban pong mga tao, mga kaigsunan, musulti usab sila, hallelujah, nga kining pandemic, mga kaigsunan, man-made ra gyud ni siya igsoon. Hinimo ra sa mga tao nga mga gamhanan, mga tao nga sapian sa tibuok kalibutan igsoon, mga tao nga dunay dagko kay mga grupo nga nagakontrol sa kalibutan, sa tibuok kalibutan, mga kaigsunan, ug lakip na ang atong mga lakip na sa mga gobyerno, mga kaigsunan, ang gobyerno nanawagan na gayud nga kinahanglan na gyud, may igsoon, nga matod pa nga fully vaccinated ang tanang tao. Mo man gid karon, kung mulantaw ta sa atong palibot igsoon, sa atong lugar, sa atong bisan pa dinhi sa dakbayan sa Cagayan de Oro, o sa atong nasod, o sa tibuok kalibutan, mga kaigsunan, makaingon gayud kita, mga kaigsunan, nga medyo lahi na ang dagan igsoon sa panahon, hallelujah. Gani, mga kaigsunan, nanawagan gayud ang atong mahal nga pangulo nga matod pa nga nakurot ang tanang mga tao, dunay nangalipay og daghan usab ang subo nini igsoon. Dili gid malikayan, daghan subo. Katong dili kanang dili magpabaksin igsoon. Pero matod pa lagi, mga kaigsunan, nga kung dili magpabaksin, mga kaigsunan, prisuhon. So, dunay mga tao, mga kaigsunan, sa diyang namati ko sa balita, mga kaigsunan, dunay mga tao uban moingon nga dili na kini makatao igsoon. Murabag wala na tay katungod sa pagpili nini, hallelujah. Pero manghinawta, mag-ampo ta sa Dios, mga kaigsunan, nga hallelujah, dunay kalamdag, dunay buhaton ang Dios, hallelujah, sa atong mga namunuan sa kagamhanan igsoon, nga malamdagan sila ug doon na pagay sila kahadlok ni Ginoong Hesukristo, mga kaigsunan, nga dili kini
mahitabo, maigsoon. Pero kung mahitabo man kini mga kaigsunan, ang Dios ray nasayod nini, hallelujah, mupaingon gayud kita sa among pagpanglantaw, sa akong pagpanglantaw nini, kung mahitabo kay kini maigsoon, mupaingon na kita sa kining gitawag og one world order or new world order mga kaigsunan, or hallelujah, one rule of government mga kaigsunan. Hallelujah. Ang upan mga kaigsunan, kung maghisgot ang pandemya, murag masumhan na sila, pero mao may realidad karon nga atong giatubang. Igsoon o gigala to. So kinahanglan gayud nga dunay Kristo sa atong kinabuhi, nga magaluwas ka nato sa pisikal ug labaw sa tanan, magaluwas ka nato sa espirituhanon nga kabahin ug aspeto sa atong kinabuhi, magaluwas sa atong kalag. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Matod pa mga kaigsunan nga ang meaning kuno sa COVID mga kaigsunan kining coronavirus maigsoon, matod pa ang meaning kuno ani, matod pa certificate of vaccination identity. Hallelujah. So certificate of vaccination identity mga kaigsunan, mao kini ang meaning, hallelujah, sa COVID coronavirus mga kaigsunan, nga hangtod karon wala paghihapoy kasulbaran mga kaigsunan. Hallelujah. Labi na sa pagpatuman sa kining gitawag og WHO, World Health Organization mga kaigsunan, og sa mga globalist igsoon ug higala. So sa dili pa ka mo desisyon igsoon kung unsay angay nimong buhaton higala igsoon, hallelujah, sa dili pa ka hallelujah, mubuhat, mo aksyon mga kaigsunan sa imong angayang buhaton sa pagkakaroon kay nga naman ang uban mga kaigsunan, ang gobyerno nanawagan na gayud nga kinahanglan nga fully vaccinated, hallelujah, ang atong nasod mga kaigsunan. So hallelujah, kuan na nila may giimpusan na gayud nga daghang pang mga bakuna nga gasingapot sa Pilipinas karon mga pila ka bulan gikan karon mga kaigsunan nga igong ikasupply sa atong nasod sa mga tao, hallelujah, sa nasod sa Pilipinas igsoon higala. So sa dili pa ka kining mo buhat or mo desisyon kung unsay angay nimong buhaton, makaayo ba ni or dili igsoon higala ka, ang una nimong buhaton igsoon, hallelujah, ang labing pinaka-importante nga maayong buhaton igsoon higala mo ang pag-ampo sa Dios. Ug sadyang mag-ampo ka sa Ginoo igsoon higala, magabasa ikaw sa Bible. Kung biblikal ba kini igsoon. Hallelujah. Tungod kay ang atong nasod mga kaigsunan, hallelujah, atong makita mga kaigsunan nga sigig, hallelujah, daghan na kaayo mga gipangbuhat sa gobyerno mga kaigsunan. Ato lang balikan gamay mga kaigsunan nga ang sa unang nga panahon pagsugod dinhi, hallelujah, gipanawagan dayon nga kinahanglan magsulot ka og mask, magsulot ka og face shield, hugas ka og kamot, alcohol, social distancing. Unya kanunay pang mga kaigsunan nga lockdown antod nga ang atong hallelujah panudlanan sa hallelujah atong gobyerno mga kaigsunan, matod pa sa atong nahibalaan mga kaigsunan nga wala na sila'y kapasidad sa pag-supply sa mga tao mga kaigsunan. Kay nga naman, hallelujah, naapektuhan ang atong ekonomiya niini ug ang mga negosyante, ang mga gagmay ng mga negosyante kasagara mga kaigsunan mao gayoy hallelujah na alkansi igsoon. Hallelujah. So sa dili pa ka mo buhat mga kaigsunan, hallelujah, kung dili pa ka mo desisyon mga kaigsunan sa imong kinabuhi kung unsay angay nimong buhaton, hallelujah, niini nga sitwasyon na mga kaigsunan, hallelujah, kinahanglan nga kay kita magud igsoon kanya-kanya ta og kanang gitawag og pagpanglantaw niini ba, pagpamulso niini nga sitwasyon igsoon ug gigala. Pero kung dinhi tas Bible mga kaigsunan, sadyang mag-ampo ka sa Dios unya ubanan pagayud nimo sa pagbasa sa pulong sa Dios mga kaigsunan nga biblikal ba kini igsoon, at isip di ka mo kanang mubuhat or mo pabaksin ba ka tala sa imong mga kaigsunan kay hallelujah ang matag usa ka tawo mga kaigsunan dunay katungod hallelujah sa imong kaugalingon kung asa siya unsay iyang pagpili
sa iyang kaugalingon mga kaigsunan. Doon na siya freedom mga kaigsunan nga hallelujah, dili po nato matamakan mga kaigsunan ang iyang katungod mga kaigsunan. So dinis Bible mga kaigsunan, atong makita dinis sa Revelation chapter 13 verse 16 paingon sa 17 paingon sa 18 mga igsoon, atong makita kung atong basahon nini Revelation chapter 13, 16, 17, 18, mato pa dinhi gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao, inila ug dili inila, dato ug kabos, ulipon ug dili ulipon, diha sa tuo nilang kamot o agtang. Sa 17, walay makapalit o makapamaligya gawas ni atong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero sa numero nga simbolo sa maong ngalan. 18 mga igsoon, sa labtunon kini ang maalam makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap, kay ang numero simbolo man sa ngalan sa usa ka tawo. Ang numero niini tulo ka size igsoon, 666 igsoon ng igala. So atong makita dinhi mga kaigsunan sa 18 mga kaigsunan, sa labtunon kini. Hallelujah. Sa labtunon kini igsoon. Matod pa sa Bible mga kaigsunan, ang maalam makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap, kay ang numero simbolo man sa ngalan sa usa ka tawo. Ug ang simbolo tulo ka size igsoon. So nining panahon nga mga kaigsunan, sadyang gaampo ka sa Ginoo. Dili ka diretso diha dayon mga kaigsunan mubuhat kun dili unaha gayud ang Ginoo. Matod pa sa Bible mga kaigsunan, hallelujah, matod pa sa Matthew 6:33 mga kaigsunan, unaha pagpangita ang gingharian sa Dios o pagkinabuhi uyon sa iyang kabubuton ug uyon sa iyang pagkamatarong mga kaigsunan, ug ang tanang mga butang igahatag ra diha kaninyo igsoon. So unaha gayud ang Dios, pagpakigsulti kanunay sa Dios pinagi sa pagampo, pakisayod kanunay sa pulong sa Dios mga kaigsunan. So sa labtunon kini igsoon, nga naman may igsoon nga moingon man tag sa labtunon, hallelujah, nga matod pa niya may igsoon nga kining wala nay dili sa 17, walay makapamalit o makapamaligya gawas niya